Kita rong adlaw pangayo og mga kuan. Wa na. Ayo lah. Here's Tommy King from USA. Na de ko diri sa housing ayo kog TV. Tusundra na si Busing dara. Ayos na, ayos. Ato ning isira kay aron kuan kay na humana wala na ko video kay wa may magunit sa akong kuan ko. Kay pakita ninyo nga ni salida gini siya. Na ako sa housing Kanduman, nag-ayog TV. Plan. Oh, salida na. Daog na. Busig. Na ako nag-i-plug. Sige, i-plug lang. Kaya mupainit ko sa sulat. Kani ba? Kuwan si Haros ba ni? Ano mo na? Saan na? Sa iyang kuwan. Bulyom? Oh. Muanda mo tukar ba? Butukar siya ya. Mo kuwan, mo pau-pau. Okay raman. Maros lagi awa ha. Tukar ako no. Ako tanong. Ade ko di sa housing nag-ayaw ko og Bluetooth. Human pag ayaw na ko sa TV, kini na siyang Bluetooth gipaayo. Kay di na ko mo charge ang iyang charger na to lang i-direct ang wire ani. Ya, okay ra na eh. Mana lang yung pole, di na siya. Mo ba? Paagot. Kusog ba kita la? Ka. Dali ra ni. Naka WD-40. Ilisana nagbulyog di kinaingon na haros wa na maharos. Haus to haus tagpangayo kay patay lingaw. Dito ko nagayo kog TV na ayon man. Napay amplifier ayohonon sa sulod. Ini sa Bluetooth itong ayohon. Lari boy. Oy, agana na ide, okay to yang par sa brand to yang TV. Akira ko no nya kuan man. Yan. Ang remote, di ba? Mapalit lang ko na siya na mo kuan. Salidam dahil niya, wire remote. Palit sa TV na mo. Putlo ng wire kay na charger. Sayang ganyan charger na mo. Oh, kare. Dagang siya og dala pero pangitaan lang to asang 5 volt ani. Ya, okay na. Direct na siya. Wire na lang ni gawas. Hindi na mga detalong kandog, no? Guys, ano? Kaya sa payo madam. Bagus ya. Guys. Mari boy. TV diri among ipayo man mi dito. Balhin mi diri kay TV na po. House to house mi diri sa housing. Aw kana. Unsa may problema ni? Gabagis na? Oh, bagis ito. Wan tagiya nagpayo. LCD no? LCD. Hindi. Horizontal siguro na. Kay gabagis man. Pana-black. Panablock ba? Panabla de. Dira na po. Ang brand ani ko no Panablock. Pana-black. Panabla pero kahibaw na ko sa guba ani. Ha? Dara tudlo sultian to dan. Ang guba ani nganong bagis? Kana. Mo sa guba. Ikaman na ni madam. Kapasitor vertikal. Babaw mo siya. Ingon nga si madam. Mo ni sa guba ni burot ang kapasitor. Na sa libuhan na diha lagi. Oh, Anong basang board na din na. hawa na. Dara nagpaayo ang duha ka ano? Tiga housing. Dara akong mga amigo sad nga tanaw-tanaw sad sila. Mo ni mong lingaw diri guay buhat. Dara. Kani lagi. Kani boss. Dara guba. Mo ni guba. Ngano mo burot na siya? Ug dili basa kuan siya kanang Burot Bugay na kay ba? Oh, tanaw. Burot yun eh. Guba naman ni. Guba na, burot na siya. Nga siya. Kapasitor, 25, 1,000. Na kay da. Na discount laging handa ka. Alan, Nay, pana-black. adik ko ta. Tanawa. Klaro anak pana-black. This is the half. Na, Wala. tanaw sa na to. Bugwak na. Oops, siga na. Siga na yung tube diri. Oh, nana. Oh, tanaw. Awa. Antina ray ko. Ano ni? Magic ang Tanaw da. Oh, salida na.
Pilar ba? Bibigay at na ko no. Bukan niya, imunta na dewa. Imunta na dia. Ratong kita o ni. Kita rong adlaw oh. Pangayo og mga kuan. Bariyara. Kita na to ron. Headline. Sebelah na to. Mga snack bidiri sa pa ni Rolly Boy Siki. Ay, pan Rolly Boy. Kaya na ari itong pakanon itong amigo. Ya, tagaan dari ko ni Garilio. Ano brad? Muni pan ni Rolly Boy. O ganahan mo palit og pan diri sa housing Kanduman. Tupad gi sa gym. Iyahan ng bikiri diri ni Rolly Boy Siki. Nag-vlog siya siya. Pareha na to si Rolly Boy Siki, ang asawa si Ana Marie Siki. O Pakboy. Mo na siya. Lami niyang pan kay tamis. Kitaas naman itong video. Daghang salamat kaninyo tanan. O God bless everyone.